Asa tamangi pa niyang? Ay, dirita sa ana ay shortcut ana diri padalong. Simba ko minteriyo man udi ko Dira buntag man hayag man. nabahala mo diyo Gaya gadlok man. minteriyo man dili ko tara na. Nakagi mo diri sa una. Tara na. Tara ba? Tara na ba di lagi ko. Di buntag man madlok man ka madlok kag kuan kaning simbahan kay nadi ang nagmabili. Unsa man diri? Wala patay naman diri. Tawaan ba ni diri abadi? Diri nakagi naman diri pa niya. Tawaan lagi ni diri po no. Koko. Ay, Unsa man ni mga bataan ni oy? Pagdai na pa niya. Mo na. Dili ka ba para Unsa man mo oy? Dugo na kayo. Bro, mga among bataan ni bahala mo di oy. Dira ka sa likod ka na mo diri ka. Wala ina ni diri oy. Dukan diri wa mi. Kuan diri mo labot diri kanya. Buntag man. Bahala mo di oy. Ha? Kita mo na pa niya. Na, unsa man na? Yawa ka buntag diri pa. Oy. Unsa na ba? Wala man atong pag-agi na mo diri bay katong aging diri ah. Kinsa na pa niya? Panyang, Unsa man na? kinsa na pa niya? Buang na suna koko. Dili oy. Buang na? na magaon buang. Buang na. Basig basig. Ay, katuno sa Facebook ba viral karon ba? Unsa man ay buang mo suna siya? Lady daw. Ha? Ito sige sobray. Unsa na siya ato na nato daw? Wa man tila agyanan, dagan lang ta tara ato na to. Dali. Ayun. Ito na to. Kadali lang ito na. Adi na po. Dali lang. Hindi lang tamo dayon pa niya. Pagdali mo bahala ina ninyo eh. Basig. Ano ba? Ato ninyo pag una mo dagan. Ayoko nyo biyai pa. Bang istorya daw, pangtara daw. Hoy! Minaunsa ka diha? Hoy! Hoy! Ay, si Burlok, ala. Si Burlok. Burlok. Ala, dula to kayo ko. Ay, Mari Joseph, di ko ginawa. Ay, Ginoo ko. Uy. Buang masuna siya. Uy. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. Ay, Diyos ko. Hala. The killer bride. Ang killer bride. Hala, ang killer bride. Hala, namatay na si Bruno. Ang Ginoo. Huy, nakita ko sa sigara mo.